Welcome mga mahal namong magtatanaw sa lain pang episode sa atong programa Iglesia ni Cristo and the Bible Cebuano Edition. Ang atong pagaisgutan karon mao ang kabililhon sa pagkahimong miyembro sa Iglesia ni Cristo. Ginatudlo sa balaang kasulatan nga kinahanglan nga ang tawo anaa sa sulod sa Iglesia ni Cristo aron siya mahimong takos sa iyang pagsimba sa atong Ginoong Dios. Angay mosulod ang tawo sa Iglesia ni Cristo aron siya mamaluwas inig-abot sa adlaw sa paghukom. Angay natong tun-an ang kabililhon sa iglesia tungod kay adunay mga tawo nga nagatuo nga aron sila pagailhon nga iya sa atong Ginoong Hesukristo ug aron sila makadawat sa kaluwasan pag abot sa adlaw sa paghukom, igo na kuno nga ang tawo muduo lang sa atong Ginoong Hesukristo ug dawaton lang siya nga Ginoo ug manluluwas. Nagtuo sila nga mabuhat kini sa bisan kinsang tawo ug sila nag-ingon nga ang tawo dili na kuno kinahanglan pa nga mahimong miyembro sa Iglesia ni Cristo ug ang pagbuhat kuno niini walay kalabtanan sa pagkahimo iya sa atong Ginoong Hesukristo ug sa iyang buhaton nga pagluwas. Apan kini ba ang matang sa pagtuo nahiuyon sa mga nakasulat sa balaang kasulatan? Mga higala, tin-aw ang Biblia sa pagtudlo nga aron ang mga tawo iluhon og pagaluwason sa atong Ginoong Hesukristo, angay sila nga iduol o ihatag una sa atong Ginoong Dios ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga angay natong masiguro kung kinsa ang mga nakadawat ni ining mao nga grasya. Ato unang ipangutana, unsa ang hinungdan nganong kinahanglan madala sa atong Ginoong Dios ang tawo ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Ang hinungdan nakasulat dinhi sa Juan 17:2. Kay gihatagan mo siya katungod ibabaw sa tanang tawo aron hatagan niyag kinabuhing dayon ang tanan nga imong gitugyan kaniya. Mga mahal namong higala, nganong gihatag sa atong Ginoong Dios ang tawo sa atong Ginoong Hesukristo aron hatagan sila og kinabuhing dayon o kinabuhing walay katapusan o sa ato pa aron sila makadawat og kaluwasan inig-abot sa adlaw sa paghukom. Busa bisan kinsa nga buot makadawat og kinabuhing dayon, angay una niyang siguraduhon nga siya kauban sa mga tawo nga gihatag sa atong Ginoong Dios ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa ang hinungdan nga aron makabaton og kinabuhing walay katapusan, angay una ihatag sa atong Ginoong Dios ang tawo ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Dinhi sa unang Juan 5:11, paminawan ninyo. Ug ang pagpamatuod mao kini nga kita gihatagan sa Dios og kinabuhing dayon og kining kinabuhia diha sa iyang anak. Nganong labang bililhon alang sa tawo ang atong Ginoong Hesukristo tungod kay anaa kaniya ang kinabuhing dayon gisaad sa atong Ginoong Dios. Nganong kinahanglan sa tawo ang kinabuhing dayon nga anaa sa atong Ginoong Hesukristo? Paminawan ninyo kining tudlo ni Apostol Pablo sa Efeso 2:4-5. Apan ang Dios nga madagayaon sa kaluoy tungod sa iyang dakong gugma alang kanato bisan sa mga patay pa kita tungod sa atong mga kasalanan, nagbuhi siya kanato uban kang Kristo tungod sa grasya nangaluwas kamo. Nganong kinahanglan sa tawo ang kinabuhing dayon nga anaa sa atong Ginoong Hesukristo tungod kay gipakasama kita sa mga patay tungod sa atong kasalanan. Daw unsa kadaghan ang mga tawo nga anaa niining maong kahimtang. Matud pa sa Roma 5:12 ang tanang tawo tungod kay ang tanang tawo nakasala. Nganong gisulti sa Biblia nga sa mga patay pa kita, nga bisan buhi pa kita. Matud pa sa atong gibasa,
bisan sa mga patay pa kita tungod sa atong mga kasalanan. Nagbuhi siya kanato uban kang Kristo tungod sa grasya nangaluwas kamo. Tungod sa mga kasalanan sa tawo, bisan pa og buhi siya, nahimo siyang patay sa pananaw sa atong Ginoong Dios tungod kay siya gihukman na o gitaganan na nga silutan sa atong Ginoong Dios. Mga mahal namong higala, unsa ba ang silot nga ipahamtang sa atong Ginoong Dios sa tanang mga makasasala? Ang kamatayon. Hain ba ang kamatayon nga hingpit nga bayad sa sala? Mao kini ang ikaduhang kamatayon sa linaw nga kalayo nga mabasa nato dinhi sa Apokalipsis 20:14. Paminawan ninyo. Unya gitambog ang kamatayon ug ang Hades ngadto sa linaw nga kalayo. Kining linaw nga kalayo mao ang ikaduhang kamatayon. Kung mao ang silot nga ipahamtang sa atong Ginoong Dios sa mga makasasala, mao ang silot sa linaw nga kalayo. Apan unsa ang gibuhat sa atong Ginoong Dios tungod sa iyang grasya ug kaluoy sa katawhan. Iyang gisugo ang iyang bugtong nga anak, ang atong Ginoong Hesukristo nga iyang gihatagan og gahom ug katungod nga mohatag og kinabuhing walay katapusan. Apan kinsa ang makadawat niining kinabuhing walay katapusan? Gikan sa atong Ginoong Hesukristo. Matud pa sa Biblia, maog kadtong mga tawo nga gihatag sa atong Ginoong Dios ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Mahimong isulti sa uban nga anaa ako kang Kristo. Ako siyang gidawat nga personal nga manluluwas ug nagaampo ako kaniya nga adunay pagtuo. Nakasiguro ako nga dili niya ako isalikway. Mga mahal namong higala, tungod ba kay gidawat niya nga personal nga manluluwas ang atong Ginoong Hesukristo, nagaampo siya, nagaduol siya sa atong Ginoong Hesukristo nga adunay pagtuo, siguradong na dili na siya isalikway? Ang tubag niini ug uban pa sa atong pagbalik. Mga mahal namong magtatanaw, welcome pag-usab sa atong programa. Kaniha, atong gipangutana ang mahitungod sa mga tawo nga nagtuo nga anaa na sila sa atong Ginoong Hesukristo tungod kay gidawat na kuno nila ang atong Ginoong Hesukristo nga personal nilang manluluwas. Apan aduna bay mga tawo nga buot moduol sa atong Ginoong Hesukristo apan iyang isalikway? Paminawan ninyo dinhi sa Mateo sa 7:23 kini ang tubag. Ug unya magaingon ako kanila, wala ko gayud kamo igkaila. Pahawa kanako kamong mga mamumuhat ug dautan. Aduna bay mga tawo nga buot moduol sa atong Ginoong Hesukristo apan iyang isalikway? Aduna mga mahal namong magtatanaw. Unsa ang kamatuoran nga sila gisalikway sa atong Ginoong Hesukristo? Matud pa sa atong Ginoong Hesukristo, magaingon ako kanila, wala ko gayud kamo igkaila. Pahawa kanako kamong mga mamumuhat og dautan. Kung mao, kining mga tawhana dili kauban sa mga gihatag sa atong Ginoong Dios ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Mahimo usab nga mangutana ang uban. Tingali og kanang mga tawhana wala nag-alagad sa atong Ginoong Hesukristo o kaha wala sila nag-alagad pinaagi sa iyang ngalan. Mao tingali nga isalikway sila sa atong Ginoo. Kung kining mao nga mga tawo nga dili kauban sa mga gihatag sa atong Ginoong Dios, sa atong Ginoong Hesukristo, magbuhat og mga pag-alagad sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, isalikway bagihapon sila sa atong Ginoong Hesukristo. Kaganina ang gibasa namo kaninyo ang Mateo 7:23. Tugutin ninyo nga basahon namo ang 22 ug padayon na sa 23. Daghan unya ang magaingon kanako ni adtong adlaw, Ginoo, Ginoo, dili ba
na naghimo man kamig mga propesiya tungod sa imong ngalan, ug na nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan, ug nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. Ug unya, magaingon ako kanila, wala ko gayud kamo, igkaila, pahawa kanako, kamong mga mamumuhat og dautan. Kung ang mga tawo nga dili kauban sa mga gihatag sa atong Ginoong Hesukristo, magbuhat og mga pag-alagad sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, gamit ang pangalan sa atong Ginoong Hesukristo, nawato na ba sila sa atong Ginoo? Dili. Kundili, isalikway gihapon sila, mga mahal namong higala. Giingon sa Biblia nga daghang tawo ang muingon kang Kristo sa adlaw sa paghukom kung unsa ang ilang binuhatan. Apan ang tubag sa atong Ginoong Hesukristo, wala siya makaila kanila. Busa kining mao nga mga sitas nagpamatuod nga sayop ang pagtuo nga tanang muduol sa atong Ginoong Hesukristo ug moalagad sa iyang pangalan, dawaton niya. Busa mga mahal namong magtatanaw, sama sa katinaw, sa pagsiguro sa atong Ginoong Hesukristo nga adunay dili niya isalikway. Maukadtong mga gihatag sa atong Ginoong Dios kaniya, mauusab gisiguro niya nga adunay mga tawong nga moalagad kaniya, magaampo kaniya, muduol kaniya, bisan pa pinaagi kini sa iyang pangalan, apan isalikway gihapon sa atong Ginoong Hesukristo. Atong hibaluan, nganong isalikway man sa atong Ginoong Hesukristo ang mga tawo nga dili kauban sa gihatag sa atong Ginoong Dios kaniya, bisan pa muduol sila kaniya, mualagad sila kaniya, pinaagi sa iyang pangalan. Kini ang atong mahimong tubag dinhi sa Juan sa 6:44. Paminawan ninyo. Walay makaari kanako, gawas kung ang akong amahan nga nagpadala kanako, maoy mupaduol kaniya, ngari kanako, og banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Adunay mga tawo nga isalikway sa atong Ginoong Hesukristo sa adlaw sa paghukom, bisan pa moalagad sila kaniya, pinaagi sa iyang ngalan, tungod kay wala sila dad-a o wala sila gihatag sa atong Ginoong Dios ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Unsay ginapamatud-an niini, adunay tulumanon ang atong Ginoong Dios nga kinahanglan tumanon sa tawo aron siya makaduol sa atong Ginoong Hesukristo ug makadawat sa kinabuhing walay katapusan. Unsa kining pagtulun-an sa atong Ginoong Dios? Kinahanglan dadon una sa atong Ginoong Dios ang tawo ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Sama sa giingon sa atong Ginoong Hesukristo, walay makaari kanako, gawas kon ang akong amahan nga nagpadala kanako, maoy mo paduol kaniya. Unsa ang pamatuod nga ang mga misunod niining pagtulunan sa atong Ginoong Dios makadawat si kanabuhing walay katapusan. Gisiguro usab sa atong Ginoong Hesukristo, iya silang banhawon sa katapusang adlaw. Ihatag kanila ang kinabuhing walay katapusan. Karon mga mahal namong magtatanaw, angay natong mahibaluan sa unsang paagi ba ipaduol sa amahan ang tawo sa atong Ginoong Hesukristo. Paminawan ninyo kining tubag ni Apostol Pablo sa unang Korinto 1:9. Kini ang nakasulat. Kasaligan ang Dios nga nagtawag kaninyo aron mahiusa sa iyang anak nga si Hesukristo nga atong Ginoo. Ipaduol sa atong Ginoong Dios, sa atong Ginoong Hesukristo ang mga tawo pinaagi sa iyang pagtawag kanila aron mahiusa sa atong Ginoong Hesukristo. Asa nato makaplagan ang mga gitawag sa atong Ginoong Dios? Atong ipadayon ng atong pagtuon, pagkahuman lamang niining hamubo nga pahinumdom.
Alang sa mga mahal namong higala nga karon pa lang nag-tune in. Nakatan-aw kamo sa programang Iglesia ni Cristo and the Bible, Cebuano Edition. Ang atong gihisgutan karon kinahanglan nga madala sa atong Ginoong Dios ang tawo ngadto sa atong Ginoong Hesukristo aron madawat niya ang kaluwasan. Apan ang pangutana, asa ba nato makaplagan ang mga gitawag sa atong Ginoong Dios? Paminawan ninyo dinhi sa pagtudlo ni Apostol Pablo sa Colosas 3:15. Paharia sa inyong kasing-kasing ang pakigdait nga gikan ni Kristo. Kay alang niini gitawag kamo sa Dios aron mahiusa kamo diha sa usa ka lawas. Mga mahal namong magtatanaw, tinaw kaayo ang gisulti ni Apostol Pablo. Ang mga gitawag sa atong Ginoong Dios anaa sa usa ka lawas. Ug matud pa ni Apostol Pablo sa Colosas 1:18, ang lawas mao ang iglesia. Mga mahal namong higala, unsa ba ang ngalan sa iglesia nga gihisgutan ni Apostol Pablo? Pahayag gyapon ni Apostol Pablo dinhi sa Buhat 20:28 sa hubad ni Lamsa sa pinulungang Cebuano dinhi atong mabasa. Matnguni ninyo kung mao ang inyong mga kaugalingon ug ang tibuok panon, nga dinhi gihimo kamo sa Espiritu Santo nga mga magbalantay, aron pakanon ang iglesia ni Kristo nga gitubos niya sa iyang dugo. Mga mahal namong higala, tinaw kaayo. Matod sa Biblia, ang iglesia kung diin ngadto gitawag sa atong Ginoong Dios ang tawo para mapaduol sa atong Ginoong Hesukristo, walay lain, iglesia ni Kristo. Busa ang mga miyembro sa Iglesia ni Kristo, ang mga nakasiguro nga sa ilang pagduol sa atong Ginoong Hesukristo, dili sila isalikway. Busa ang mahimong miyembro sa Iglesia ni Kristo, kinahanglan gayod sa tawo, aron ilhon siya sa atong Ginoong Dios ug aduna siya'y katungod nga makaduol sa atong Ginoong Hesukristo. Apan sa unsang paagi ba ginatawag sa atong Ginoong Dios ang tawo aron mahiusa siya sa atong Ginoong Hesukristo? Dinhi gyapon sa pahayag ni Apostol Pablo sa ikaduhang Tesalonica 2:14. Alang niini gitawag kamo niya pinaagi sa among maayong balita aron kamo makabaton sa himaya sa atong Ginoong Hesukristo. Gitawag sa atong Ginoong Dios ang mga tawo sa pakighiusa sa atong Ginoong Hesukristo, pinaagi sa pagtudlo sa maayong balita. Kinsa ba ang mga magwawali, mga magtutudlo nga gamiton sa atong Ginoong Dios sa pagtudlo sa maayong balita? Aron ang tawo tawagon niya, aron makahiusa sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ikaduhang Korinto 5:20, busa kami mga tinugyanan nga pinadala ni Kristo, nga pinaagi kanamo ang Dios nagahimo sa iyang paghangyo kaninyo. Tungod kang Kristo, nangamuyo kami kaninyo, magpasiguli kamo ngadto sa Dios. Mga mahal namong higala, ang mga magwawali sa maayong balita, mao ang mga tinugyan nga pinadala o gisugo sa atong Ginoong Hesukristo. Sila mao ang gamiton sa atong Ginoong Dios aron tawagon niya ang tawo sa pakighiusa sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa ang gitugyan sa atong Ginoong Dios sa iyang mga gisugo o sinugo? Mao kini ang balita sa pagpasiguli o mga pulong sa atong Ginoong Dios. Apil na niini ang buluhaton o ministeryo sa pagpasiguli. Nganong kinahanglan ang pagpasiguli sa tawo ngadto sa atong Ginoong Dios, tungod kay ang tawo nahimong kaaway sa atong Ginoong Dios tungod sa iyang mga sala. Karong ulahing mga adlaw, ang mga tawo nga nakadawat sa panalangin nga mga gitawag sa atong Ginoong Dios og mga gipasiguli kaniya pinaagi sa pagtudlo sa maayong balita, mao ang mga miyembro sa Iglesia ni Kristo. Mao kini ang hinungdan kung nganong ang mga miyembro sa Iglesia ni Kristo walay undang sa pagpanapit sa mga tawo nga dili pa miyembro sa Iglesia ni Kristo.
nga maminaw sila sa mga pagtulunan sa atong Ginoong Dios nga nakasulat sa Biblia nga among gituuhan. Mahimong kamo usab, mga mahal namong magtatanaw, dili kami magpuol sa pagpanapit kaninyo nga inyo pa natun-an ang mahitungod sa Iglesia ni Cristo. Welcome kamo nga motambong sa among mga pagsimba sa bisan asang lokal sa Iglesia ni Cristo. Mahimo usab kamong mutanaw sa among mga programa dinhi sa telebisyon, sa INC TV, o kaha maminaw kamo sa among mga tulumanon sa INC Radio, o mahimo usab kamo nga mobasa sa among opisyal nga basahonon o magazine sa Iglesia ni Cristo, ang Pasugo. Mga mahal namong magtatanaw, hinaot unta nga magkauban kita nga mga tinawag sa atong Ginoong Dios og iyang gidala sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ngalan sa Iglesia ni Cristo, daghan kaayong salamat sa inyong pagtanaw.